Mayong gabi ka na tuntanan. Mao karon mga gala ang unang unsa man ni naka morning adlaw karon may gala nga na magkawali kita karon adlaw mata karon nga Biyernes. Pero taka wali mga gala sa milabay nga mga adlaw tungod sa ato ang giatubang pod nga mga trabaho. No, pero karon wali kita. So di ta maglangan mga gala ato ang basahon sa pulong sa Dios dinhi karon sa Lucas. Atong basahon sa Lucas kapitulo 19. Unya bersikulo 10. Matod pa ni Kristo, kay anak sa tao mianhi sa pagpagita ug sa pagluwas ni adtong nangawala. Ampo ta mahana mo nga langit nun, panalang ini Ginoo ang imong balaang mga pulong, imo ang masabtan namo sa tumang kasayon ng imong mensahe. Gamita ako o Dios balaan nga Espiritu Santo tungod Ginoo kay mao ni imong kabubuton. Laygon ka o Dios ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang atong teksto karon mga higala nag-ingon kay ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita o pagluwas ni adtong nangawala. So ang ato karong mensahe mga higala ato ning gihatagan may isuon sa usa ka bugat nga pagsabot ang pulong kaluwasan, ang pulong nga kaluwasan. Kining pulong mga higala nga kaluwasan 2000 na ni katuig kapin giwali. Kay sa panahon pagud ni Kristo mao ra man atong gisulod-sunod karon. Kining mga gisulti ni Kristo nga napatik sa balaang kasulatan 2000 katuig naman unya daghan na kay nagawali ani. Nya gani mga higala dunay akong mga nadungog nga grabe ang ilang paghatag og kining pagpasabot ini gamit mga higala Hebrew. Gigamit nila ang gitawag og Hebrew words, Greek, ang uban gamit pa og Latin. Perting daghanang mga references nga mga pulong ang ilang gigamit. Unya para lang mga higala nga pagpasabot sa pulong sa Dios. English. Grabe. Ang uban gani mga higala magwali sa pulong sa Dios gamit og English, translate sa kining Hebreo o gauban pod Hebreo basahon sa Hebreo nya i-translate na pod mga higala Griego padulong sa Latin ay sa English din padulong sa Bisaya ug unsang mga mother tongue. Pero kung tan-aw mga higala manggod murag di na siguro angay pa nato mga higala i-iskala pa og asa ta paingon ani nga klase sa lengguwahe kung kaluwasan may atong isgutan kay akong gitan-aw kanilang pagpasabot mga higala ng pulong sa Dios aning pulong nga kaluwasan sa atong kaugalingong lengguwahe yung Binisaya. Mahibuong gyud ko nganong mga taon di man gyud mga higala dayon makakuha o di gyud nila dayon masabtan kining pulong mga higala nga kaluwasan nga gisulti na ginato na sa atong kaugalingong lengguwahe. Nya unya iadto pa natos kuan Griego adto pa natog Latin iadto pa natos ubang mga lengguwahe nga uban gani mga higala maglisod maganig basa. Ang uban gani mga higala maglisod og basa mga higala og kadang na ang sinultihan lang kay nato nga Binisaya kay di man pud tanan mga higala mga nakahuman gyud mag-isuon og eskwela. Di gani kabasa, di gani kasabot mga higala, di magay matugka, di masabtan ang pulong nga atong kaugalingon nga sinultihan unsa pag-adto nato og mga linatin nga sinultihan. Now, kining pulong kaluwasan ato ni mga higala nga kuanon ron. Simple ra magini kay sabton. Actually daghan na magita gihatag ani mga higala pod nga mga insight para masabtan lagi ning kaluwasan kay naamang goy mga tao nga moingon kay luwas to naglangit. So ato na magina nga na-repute ng mga pulong nga base sa gisulti mga bersikulo pod sa Biblia. Ato na maginang natubag, ato na maginang nahatagad og insaktong kahulugan
Pero ato pag yuning pasayunon mga higala kining pulong nga kaluwasan. Ingon pa ni Kristo, kaya ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita o pagluwas ni adtong nangawala. Karon kini atong tagaan karon mga higala og kanang naang pagtin-aw nga pagpasabot kaning pulong kaluwasan. Unsa day ning pulong nga kaluwasan kay binisaya namang igaistanan unta na. Atong tanawon mga higala ang Roma nganong ang tao kinahanglang maluwas tungod kay matod pa dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 23 kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. So ganong kinahanglan ang tao maluwas tungod kay kita nakasala. Ug ang sala manggod mga higala ingon ang Roma 6:23 matod pa sa atong mabasa diri Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo nga atong Ginoo. So ang sala mga higala di ay resulta ani kamatayon. Kaning maong bersikulo duna lagi sumpay. Ang purpose ngano nga si Kristo mianhi diri sa kalibutan isip usa ka gasa kay ang gasa diri higala mao ang kaluwasan nga dala ni Kristo. Oh. Ingon diha magigsun apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing dayon pinaagi ni Jesucristo nga atong Ginoo. Karon arita mga higala, ingon ang Biblia kinahanglan tang luwas kay kita makasasala ug ang sala higala padulog kamatayon. Ang purpose ngano nga hatag kining gasa nga mao si Kristo Jesus kay ang kaluwasan naa ni Kristo. Mo bitaw niyo siya kay ang anak sa tao mianhi aron sa pagpangita ug pagluwas sa itong nangawala. Kay ang kaluwasan naa ni Kristo. Siya mao ang higala ang gasa. So, karon atong nasulbad unsa man ining kaluwasan? Ang kaluwasan day mga higala kun ato ning sabton pag-ayo, ingon pa diha sa Roma kapitulo 3 bersikulo 22, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Jesucristo ngadto sa tanan og nganha kanilang tanan nga nagatuo kay walay kalainan. So kay walay kalainan ang tanang tao puros man makasasala ug tungod kay ang tao makasasala mapadulong mas kamatayon kanang kamatayon nga gisgutan diha mao nang impierno. Mao nang linaw nga kalayo. Kay kun ang tao karon mga higala nga wa pa makaangkon sa kaluwasan ug mamatay padulog impierno. Pag abot sa tukbang nga panahon mga higala, ang tao nga to sa impierno hatagan na sa Dios og lawas nga di madunuton patubangon sa hukmanan pagkatapos ilabay ngadto sa linaw nga kalayo. Unsa po ning linaw nga kalayo? Ang linaw nga kalayo mga higala mao na ang gitawag og pagkasunog mga higala sa langit ug yuta. Kini atong langit ug nakita ug kining yuta nga atong gitumban masunog ni mahimo ning dakong linaw sa kalayo. Ug dinhi mga higala si Satanas ug ang mga tao nga nagsunod sa kabubuton ni Satanas maglutaw sa kalayo sa walay katapusan. Muna nga tungod niya na mga higala, mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagpangita og pagluwas na itong mga wala. Ngano man, unsa may paagi siyang pagluwas? Motong iya mga higalang sakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Unya, humana man ang sakripisyo niya sa krus sa Kalbaryo, unsa may mahitabo karon dugay naman to kayo, ingon diri mga higala, ang gahom kuno ni adto, maangkon kuno nimo og nako sa diha nga kita mutuo mo ning yun ang kasulatan apan karon ang pagkamatarong sa Dios nga walay law sa 22 bisan akong sugdon lang mga higala sa bersikulo 21 apan karon ang pagkamatarong sa Dios nga walay labot ang balaod pinaagi gipadayag ingon nga gisaksihan pinaagi sa balaod og mga propeta. So mga higala kini ning kaluwasan nga gipasabot diri diretsohon na lang nato ni. Ang kaluwasan mga higala mao ang pagkadawat sa pagkamatarong nga gikan nga iya sa Dios. Kita mga higala makasasala man ta. Unsa may paagi, unsa day kahulugan ing kaluwasan? Ang kaluwasan day mga higala nga ikaw karon nasuluban ka, nakadawat ka sa pagkamatarong sa Dios, gimatarong ka sa Dios, nakadawat ka sa pagkamatarong sa Dios. Nga dili kuno pinaagis balaod kay kung ipaagis balaod, mulusot man diya mga higala nga imong paningkamot. Pero ang kaluwasan day mga higala, ingon pa sa balang kasulatan, ingon nga gasa, nga dili bunga sa imong kaugalingong paningkamot, imo ning gikasulob, pinaagis pagtuo, ug dili pinaagis balaod.
Ingon sa 22, bisan ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Karon moingon kita nagtuo man pud mi ni Kristo. Ang giingon diri mga higala nga imong tuuhan kadtong sakripisyo nga gibuhat ni Kristo Hesus sa krus sa Kalbaryo. Kung imot nung saligan og tuuan nga mao ra to ang bugtong nga makahatag og kumpletong kaluwasan nga walay kulang sa imong pagkatao. Ingon ang kasulatan, gisulob na diha nimo ang pagkamatarong sa Dios. Busa ikaw manghigala tawgon kag luwas kay ikaw karon nagsulob na ka, nasuloban ka sa pagkamatarong nga dili imuha, pagkamatarong nga iya sa Dios. Mo nang iyon ang 21, apan karon ang pagkamatarong sa Dios nga walay labot ang balaod, di ka padayag. Ingon nga gisaksihan pinaagis balaod og mga propeta. Kinsay nagsaksi mga higala nga ang pagkamatarong sa Dios mga higala masulob sa tao nga walay labot sa balaod? Mismo ang balaod nagsaksi og ang mga propeta. Ngano man kay ingon sa 22, bisan ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo ngadto sa tanan ug nganha kanilang tanan nga nagatuo kay walay kalainan. Walay kalainan ang tanang tao higala puros makasasala. Muna nga ikaw kinahanglang masabdan nimo nga ang kahulugan di ay anang pulong kaluwasan, ikaw nasuloban sa pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo sa sakripisyo ni Kristo. Kay kung mayon akong tuo magko kang Kristo pero wa ka mosalig sa iyang sakripisyo nga mao ang bugtong makahatag nimo og kaluwasan ang imong pagtuo, usa ka pagtuo nga patay ug dili na manghigala aprobado ug wala na mga igsuon giakseptar sa Ginoo ang pagtuo. Kay ang pagtuo nga gisgutan diha nimo ngadto kay Kristo kanang mituo ka nga iyang giulang nga dugo sa krus sa Kalbaryo, igo na kaayo to, wala na to'y kulang, kumpleto na to, nga nakahatag nimo sa tinuod na kinabuhi og kaluwasan, nga di na ka moatos pagkahinukman sa silot, pinaagi sa imong pagdawat kang Kristo Hesus sulod sa imong kasing-kasing, ang kumpletong pagkamatarong sa Dios na sulob nimo. Karon, sa diha nga nasulob nimo ang pagkamatarong sa Dios, unsa may sunod nga mahitabo? Unsa may sunod mahitabo? Hinumduman nato mga higala nga wa ta naluwas atong kaugalingon. Naluwas ta pinaagis pagkamatarong sa Dios. Sunod unsa may gusto sa Dios? Sa diha nga nasuloban kasi ang pagkamatarong, ang gusto sa Dios nga magtinarong ka. Magkinabuhi kang tarong. Sumala sa pagkamatarong sa Dios. Ang uban karon mga higala, mayon sila nga sila naluwas na. Sila gimatarong na ni Kristo, ang problema, wa man magkinabuhing tarong. So tungod ana mga higala, dili sila nahimo mga higalang kanang gitawag mga igsoon og panalangin sa kalibutan. Kay dili man sila matawag nga suga. Kay kita day mga higala sa diha nga atong nadawat si Kristo Hesus nga atong manluluwas og Ginoo, gipakamatarong ta. Tungod di ana mga higala, ang sunod nga sugo sa Ginoo, gisugo din ta. Wala ta naluwas pinagis kasuguan, pero human nato nadawat ang pagkamatarong sa Dios. Tawgon tagluwas kay gimatarong na ta sa Dios. Ang sunod mga higala, gisugo na sad ka sa Dios. Unsa may sugo sa Dios? Matod pa sa atong mabasa diha sa Mateo, si Kristo ay gasulti ani. Sa Mateo kapitulo 5, ingon nila sa bersikulo 13, kamo mao ang asin sa yuta. Apan kun ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa pa man kini iasin, sukad niini kini wala nay kapuslanan apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. So ang giingon diri mga higala di ay gi-example niya mga higala ang asin. Sa diha mga higala nga nakadawat ka sa pagkamatarong sa Dios, ikaw ang timplas kalibutan. Dili mahimong lami ang kalibutan kung dili nimo mga higala ipakita ang imong pagkaasin sa kalibutan. Buti pasabot ang pagkaasin sa atong makita mga higala, kung nasuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios, gikinahanglan ikinabuhi nimo ang pagkamatarong nga iya sa Dios, dili imong pagkamatarong. Mo nay purpose diha, mo nang siya nga pagsulti, kamo ang asin. Karon, kung di kuno nimo mga higala ipakita ang imong pag-asin, buti pasabot di nimo ipakita ang kinabuhing matarong nga imong nadawat gikan sa Dios, wala kay pulos. Mura kag asin nga way lami ug angay kang tunob-tunuban, meaning mga higala wala kay pulos. Sunod nga
paghatag maigsuon og katinawa ni Kristo Hesus 14. Ang tao ni manghigala nga naluwas. Ang tao ni manghigala nga nakadawat sa pagkamatarong sa Dios kay balikon ako ang kahulugan anang pulong luwas manghigala nakadawat sa pagkamatarong sa Dios. Sumala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 21-22 buti pasabot wala ka namatarong pinagi sa imong kaugalingon apan namatarong ka gisuluban ka sa pagkamatarong nga iya sa Dios way labot ang bala kasuguan. O ingon diha karon sa diha nga nadawat na nimo pagkamatarong sa Dios giingnan ka sa Dios. Kinahanglan nga magkinabuhi kang tarong. Magtinarong ka. Di ka magpinagarpar, di ka maghinambog, dili ka magginara, di sad ka maghari-hari. Oh. Kinahanglan nga magkinabuhi ka nga huyo sama ni Kristo. Mo nang iyon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13, iyon siya, ang tao nga nakadawat sa pagkamatarong sa Dios gitawag asin sa kalibutan. Ikaduha manghigala, ang tao nga nakadawat sa pagkamatarong sa Dios bersikulo 14 gitawag og kahayag sa kalibutan. Mo na nga pag-abot nimo mga higala diha sa bersikulo 16 ingon si Kristo pasigaa ang inyong suga. Buti pasabot nga kita di mga higala sa diha nga kita namatarong ta tungod kay gidawat nato si Kristo ang sugo sa Ginoo. Pasigaa ang inyong pagkasuga. Kaysa diyan na dawat nato mayong igsoon si Kristo, suga na matas kalibutan. Dugang nga pamahayag mga higala ni Apostol Pablo sa Filipos kapitulo 2 sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 12 unsay giingon tungod dinhi ako mga hinigugma igon nga kamo kanunay nagatuman dili lamang diha sa akong presensya apan karon labi na sa akong pagkawala diha ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Unsay giingon ni mga higala? Ipakita ang inyong kaugalingong kaluwasan. Nganong niyon na si Apostol Pablo ipakita kay dili man pwede mga higala nga mo ako naluwas na baya ko. Ako nahimo na kong anak sa Dios pero tarantado ka nga klases pagkatao. Wala kay pulos nga kinaiya. Hambugiro gyapon kay ka. Gara gihapon kay kasatanan. Tungod niya na mga higala tanawa ragod unsay gisulti ni Ginoong Hesukristo. Ari na putan ni Kristo. Ang iyang giadresan ani mga higala mga tawo nga nakaangkon sa kaluwasan. Unsay giingon diri ha? Mateo kaning Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Unsay isulti niya? Kung kamo nahigugma kanako bantay ang akong mga kasuguan. Pag ingon mga higala og kung nahigugma kamo kanako bantay ninyo ang akong mga kasuguan. Unsa man ang kasuguan na nga giingon niya? Ang uban ana mga higala i-divert dito sa balaod ni Moses, dito sa mga ginadili nga pagkaon, dito mga higala sa adlawng igpapahulay ug unsa pa na diha. Pero ug imong klarohon mga higala, ang giingon niya kung nahigugma kamo kanako, tumana o bantay ninyo ang akong mga kasuguan. Gisulti mga higala diha sa bersikulo 23, ubos lang ana. Pero pwede man nag-imong diretsyon. Pero para dili gay daghan mga higala tag masulti, nya direct to the point naa mga higsuon sa bersikulo 23 mao gyapon kapitulo Juan 14:23 inyo siya mitubag og miingon ngadto kanila kun ang usa ka tawo nahigugma kanako siya magbantay sa akong mga pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami moana kaniya ug maghimo sa among puloy-anan uban kaniya. So unsa may buti pasabot ana magbantay sa iyang pulong. Unsa may gisulti dinhi Kristo mahitungod sa iyang pulong. Oh, isa kung ang tao kuno mahigugma kanako, ingon pa niya, si Jesus mitubag og miingon ngadto kaniya, kung ang usa ka tawo nahigugma kanako, siya magbantay sa akong mga pulong. Ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami muanha kaniya ug maghimo sa among puloy-anan uban kaniya. Karon ari ta imong magbantay sa akong pulong. Unsa man ay gisulti ni Kristo? Tanawa mga higala sa Juan kapitulo 12 unya bersikulo 46. Mo ni pulong ni Kristo. Ingon pa niya, ako mianhi nga usa ka kahayag ngadto sa kalibutan. Aron si bisan kinsa nga nagatuo kanako dili na magapabilin sa kangitngit. So ingon niya,
Ngani ko din hiingon nga kahayag sa kalibutan aron bisan kinsa nga nagatuo ka nako dili magpabilin sa kangitngit. Buti pasabot mga igsoon dunay daghang butang sa kangitngit, biyaan na to. Palikda na to. Karon, kung doon na tayo biyaan, doon na sad ta manghigalay bag-ong sagupon. Ikaduhang Korinto 5:17 unsay gingon, bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo Jesus bag-o nang binuhat. Ang daang butang nagapanglabay na, tanawa ang mga bag-ong butang nagapangabot na. Mauna mga higala ang resulta, mauna mga higala ang testimonyo sa taong naluwas. Balik ko na ko ha. Ang ato karong gihatagan mahigala og pagpasabot kanang pulong kaluwasan. Unsa na ibuti pasabot sa pulong kaluwasan? Ang buti pasabot sa kaluwasan nga usa ka taong dautan gisuluoban sa Dios sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Ug tungod kay na siya gisuluoban man sa pagkamatarong sa Dios, ang sunod mga higala magkinabuhi siyang tarong base sa nasulob niyang pagkamatarong. Nya, ikaupat mga higala, tungod kay siya magkinabuhi man tarong, magkinabuhi man siya nga tarong, ingon ang balaang kasulatan maigsuon, makadawat siya sa mga panalangin sa Dios. Karon maghisgot ta mga higala o kining isa lang kabutang aning parte ining pagkamatarong ha. Dito ta sa unang Pedro, kung ang tao mga higala maglakaw sa pagkamatarong, kini ang gitugon sa Ginoo. Matod pa labi na sa mga maguwali. Una sa tanan mga higala sa mga maguwali magyudi sa mga pastor kay kung ang pastor mga higala wala si kasabot anang pulong kaluwasan kana pong mga tao niya mga higalang makabig sa pulong nga iyang giwali muliwat man puna niya. Muna nga kinahanglan higala nga kining mga pastor gyud o mga maguwali kinahanglan kasabot og unsa ning kaluwasan. E doon na may mga taong nagpastor nga wa day maluwas. Okay, unsa may ni mga higala? Giingon diri sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1. Hatod na mga isuon sa mosunod sa bersikulo 3 man siguro ni. Ingon dira tanawa. Ang mga ansyano, kana ansyano mga higala buti pasabot ana mga pastor o leader maguwali ana ba? Ang mga ansyano nga anaa diha kaninyo, ako nagadasig kinsa ako usab usa ka ansyano ug usa ka saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug usab usa ka umalambit sa himaya nga igapadayag. Bersikulo 2. Pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo nga nagadumala dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton dili tungod sa mahugaw nga ginansya apan gikan sa usa ka andam nga panghuna-una. O tanawa na ang pagkamatarong mga higala nga gisgutan diri nga resulta sa pagkamatarong atong nadawat sa Ginoo mao ni. Pakanon ang panon sa Dios. Dili kay huna-hunaon nato nga mga maguwali nga ang mga panon mo'y mupakaon nato. Atong huna-huna mao man ni mga higala nganong hindaghan bitaw ng mga simbahan kay ilang paghuna-huna kung makatigom silang mga tao ang nga silang huna-huna kining matawhana mo ni mga tawhana mo mupadato nako. Mo na bitaw mga higala magsirag wali na kanunay mga higala og offering, tithes and offering. Ako di ko agin sa anang tithes and offering, pero dili na mo iunod sa mga balita. Ang gisulti diri mga higala, pakana ang panon sa Dios nga anaa diha kaninyo. Buti pasabot ni mga higala ang gisulti di pakaon pulong sa Dios, pagkamatarong, pagkabalaan, palikdan ang tanan nga pagka mapahitason, pagka maako-akohon, kanang pagka kining masinahon. O, mo na mga higala ang unod mga isuon sa pagkamatarong sa Dios nga mabasa nimo na sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod 23. Mo na mga higala diri ang ibansay ang ikinabuhi. Unya ningon diri mga higala kanus aman makakinabuhi ana ang Kristohanon. Una, kung kana mga higala mao na gimatuto gipakaon sa mga pastor. Kay una-unsa naman mga higala gituduan di na kita maimpirno, luwas na kita. Pagkatapos mga higala mo na nga kamuha gipakamatyan man mo sa Ginoo kinahanglan tithes and offering, hatag mo sa inyong halad, hatag mo sa iyong faith promise. Ang mga Kristohanon maigsoon wala kasabot og nganong muhatag sila sa ilang tithes and offering. Ang uban muhatag na lang kay si pastor panalanginan ta. Unsaon man pagpanalangin sa Ginoo ining mga tawhana? Bisan pag muhatag na sila kanunay pirmi silang tithes and offering,
Unsaon man pagpanalangin ana kung hambugira pagyapon na, tirang pagyapon na, hilabtanon pagyapon na, masinahon pagyapon na. Wa na mubiya sa sala. Pastor na bantayan. Mga igsoon na bantayan. Mutungab gihapon gulapo, musuyop gihapon og utot sa yawa. Naa pagyapoy mga bisyo, bakakon pagyapon, di pagyapon manghila, di pagyapon mga igsoon saligan kay ug makakitag kwarta, manguha pagyapon kwarta. Daghan mga Kristohano mga igsoon nga kanang naang naa pa na kinaiya mga igsoon sa pagkakawatan. Oh. Mo na mga igala ang daang kinabuhi, murag nahimo lang relihiyoso pero dili mga igsoon Dios nun, dili nagkinabuhi sa Ginoo. Ngano man? Wala man pakanas pulong sa Dios. Nanawa, pakana ang panon sa Dios nga anaa kaninyo. Nga magadumala niini dili pinaagis pinugos. Unsa man mga higala ang kinaiya sa mga pastor karon. Mga magwali karon. Kasab-an ng mga membro. Basta di maghatag og tithes and offering. Oh. Ako magigala di man ko against anang tithes and offering. Pero kung kita mga higala magsigira tagwali pagkonsensyahan nato ng mga tao, unyag di muhatag masuko ta. Magsige ta dayon. Sige magkadungog ana. Kanang bakba mga igala puro sa ginupiring. Hinumduman na to mga igala nga wala ta giluwas sa Ginoo para maghatag tag. Kana bang hatagan na tong taas maging emphasize ang kwarta. Kaysa tinuod lang mga igala luoy ba sa dang mga membro. Ibutang ko pananglitan mga membro nimo. Ikaw karon nagsakay ka karon og kanang Fortuner, nagsakay ka karon diha og mga SUV, unya imong mga membro buslot og chinilas, wala ikapalit gani usay uban mga gala. Magbaktas na lang kay wala ikapliti. Ang pangutana mga gala, pagdaog-daog na ng ihon ana. Mo na mga gala nga daghan in taon kay mga Kristohanon nga usay makaila bitaw, usay bitaw mga gala makaingon ko ngano bitaw ni karong kaluwasan, grabe, lisod kay pasabot. Kano mga tao nga di mo tuo. Kay mga tao karon mga higala kanunay lang kadungog anang mga wali mga higala nga kwarta kanunay giwali. Oh. Sige kanunay mga higala ug ako baptisman po ko. Pero mga igsoon di gyud ko uyon ana. Kana bang mangugat halos mga igsoon mo tumbling na lang sa pulpito. Halos na lang mga igsoon nga mulugwa ng tilaok mga higala pangusog para lang yun mga higala nga kuan ba kana bang hatagan ginagdako kayo nga kinabuhi ang pagkamanggihatagon. Ako magigala di man ko against ang pagkamanggihatagon, pero ang pulong sa Dios tanawa ra dili pinaagis pinugos. Nganong mambugos man kita mga igala? Unsa may atong motibo sa paghana sa ministry? Tungod sa kwarta. Ay mao na hinungdan ay nga daghan kayo mga baptist pero dili Kristohanon. Mo dero hinungdan nga daghang mga tawo nga nagsimba pero tanaw mga igala ang kriminalidad sa atong katilingban, di ba nagdagsang gihapon. Ngano man? Dili tinuod nga Dios nun, relihiyoso lang, dili Dios nun. Kay kining kaluwasan di ni baligya. Kini mga igalang pag-alagad sa Ginoo di ni negosyo. Oh. Negosyo purbida gyud in taon mga igala. Mao bitaw na nga ngano bitaw ning pulong sa Ginoo murag walay ngipon. Murag dili makadulot mga igalas kasing-kasing sa tao nga ang tao dili maghinulsol hinuon sa sala. Tungod gina manghigala nga ang mga tao ro naboring sa bisag unsang relihiyon. Baptist, Assemblies of God, Pentecostal, tanan nga relihiyon. Katoliko, Seventh-day Adventist, kanang mga grupuha mga igsoon, apil ang Baptist. Oh, di man ako giabsulto manghigala kay tinuod man akong gisulti. Real talk na gud. Abi nimo mga igsoon, balikan ako ha. Nindot kayo ang usa ka Kristohanon nga muhatag siya nga iyang kinabubuton. Hatag ko ani kay nakasabot gyud ko sa Ginoo unya gusto gyud ko nga malipay ang Ginoo nako unya nagkinabuhi siya kay sultihan ti ka manghigala bisan pagtanang kwarta nimo ikaw Kristohanong naminaw ka nako bisan pagtanan imong kwarta ihatag nimo baligya nimong yuta hatag nimo simbahan hatag nimo sa pastor oh hasta pabalay nimo imong ibaligya hatag nimo sa pastor nya magpuyo na lang ka anang kuan anang si tawag ana ganang punuan sa saging dito na ka dito magpuyo sultihan ta ka kung naa pagani nimo ang pagkamasinahon naa pagani nimo ang kakusog kayo mudumot naa pagani nimo ang kasing-kasing sa
Kining ni ang gitawag mga higala og pagka maluibon, pagka hugaw og huna-huna, naa pagani nimo ang pagsigig pamalikas, daotang binuhatan mga higala, naa pa naglihok, nagsirkular sa imuhang kinabuhi, sultihan ti ka. Bisan pa mga higala, tanang bahandi ihangrot nimo gatag sa pastor, yatang nimo hurot di simbahan, di ka panalanginan sa Ginoo na oy. Ngano man? Hinumdumi ha? Ang kaluwasan mao ang pagkadawat nimo sa pagkamatarong sa Dios. Sumala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 21 ug 23, 22. Kung gisuluban ka sa pagkamatarong, ang imong nabiruan nga responsibilidad magkinabuhing tarong. O nya karon kon kusog pa ka nga mamalikas, kusog pa kang manunglo, mudumot pa ka, hugaw pag yung huna-huna, matinahapon pa ka, hilabtanon pagkagamot, tagan pa kag bisyo. Abi niya mga higala, kung dili ka maghinulsol, wag kay tinguha sa pagkinabuhing tarong, sayop gid kay na imong pagkasabot sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan gyud mga higala, mao nga ikaw nakadawat sa pagkamatarong sa Dios ug mao na hinungdan nga nahimo kang bag-ong minugna. Nya, umiyan kang nahiusa kang Kristo Jesus, bago nang binuhat, ika-2 Korinto 5:17. Ang pangutanon din mo imong kaugalingon Kristohano, unsa may nabag-o nako? Nabag-o na ba kong binuhat? Nabag-o ba ang akong pamatasan? Nabag-o ba ang ang panghuna-huna? Nabag-o ba ang akong pagbati? Kung may kang wa may nabag-o nako, gawas sa hinon maghihatagon ragdug ko. Mga igsoon, di kahibulong nga. Di yun kahibulong mahigsoon kung ang imo mga higalang paghatag kay nakumbinsi lang ka sa sultis magwali nga ikaw panalanginan sa pinilo-pilo nga panalangin pero wala kay kausaban sa imong ginabuhi ay dili ka panalanginan sa Ginoo ay. Now balikan ako niya tong gibasa. Dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton. So tanawa ha, kinabubuton. Buti pasabot kung muhatag ang usa ka Kristohano dito sa opiring bag, diha sa simbahan, kinahanglang muhatag siya, dili tungod kay gisugo sa pastor. Muhatag siya, tungod kay kana ang iyang konbiksyon. Dili kay gipugos siya. Tanawa, dili pinaagi sa pinugos apan sa kinabubuton. Unsa kuno? Dili tungod sa mahugaw nga ginansya. Kani mga higalang pag-alagad sa Ginoo dili ni pinaagi sa gitawag og hugaw nga ginansya. Kana mo yung gitag hugaw nga ginansya pananglitan ikaw pastor. Maghimo ko karong wallet tun-an ginako ning wali haron. Kay aron nga unya sa paggadomingo at least dakhan kay tag-abot. So unsa may mosunod diha magigsoon, magbuhat na og mga bakak og dili tinuod nga mensahe. Ang tumong para lang mahigala nga kuanan kanang na ang pakonsensyahan ang ihang listener, mga membro. Mo na gitawag may gala og hugaw nga ginansya. Ngano man, musulti og dili tinuod, musulti mga bakak, musulti og mga bugal-bugal. Mo bitaw na nga dunay daghang mga wali, mga gala nga imong madunggan nga puros lang gyud pagkatawa. Ngano man, usa ka na ka teknik pagkuha sa atensyon sa tao para ang tao mahigala muhatag mo na gitawag usa ka mahugaw nga ginansya. Kaya daghang mga tao manghigala karong panahon na naghuna-huna nga ang pagka-relihiyoso sa usa ka tao, usa ka negosyo. Mo nang uban manghigala mag-imbento og bisan unsa manghigalang pagtulunan para nga makakabig og daghang kwarta. Dili man na mo itumo sa Ginoo sa kaluwasan. Unsa gingon ha? Apan gikan sa usa ka andam nga panghuna-huna. Ingon sa 3, dili ingon nga magpakaagalon ibabaw sa kabilin sa Dios. Apan ingon nga mga panag-ingnan ngadtos panon. Kinsa giadrisan? Pastor. Ingon din mga higala nga dili kuno magpakaagalon. May susubo kay pamalandungan. Ako no mo sergyug ko. Naay kuan mga igsoon fellowship namo ba nga mga pastor. Ana dayon mga igsoon ang usa ka pastor. Oy, friend, kumusta friend? Pila na kabuk imong membro dito? Pila na kabuk imong membro? Mga igsoon ako naminaw ko ana, dili jud ko ganahan. Dili ka angayan, ikaw nga pastor, dili ka angayan mo yung kagpila na kabuok imong membro. Daghan na kog membro. Di ka angay ana, mo ingon musulti ana ngano man. Ang simbahan dili na imuha. Ang simbahan
Si Kristo'y tag-iya. Ingon ang kasulatan, si Kristo ang ulo ug ang iglesia mao ang iyang lawas. Sa ato pa mga higala, ang tinuod nga tag-iya sa iglesia gitawagan ni ang mga higala sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 ug di ko masipyat ako lang adtuon makadiyot ha. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1. Adi. Okay, sa unang Timoteo kapitulo kapitulo 3 bersikulo 15. Unsa gingon? Unang Timoteo 3:15. Apan kun ako malangan aron nga ikaw masayod sa unsang paagi nga ikaw kinahanglan nga magagawi sa imong kaugalingon diha sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa kuno mga higala? Ang iglesia panimalay sa Dios. Wala nagyon ang bersikulo nga ang iglesia panimalay sa pastor. Nga ang iglesia gipanag-iya sa pastor. Busa kun ang usa ka pastor mayon siya nga daghan akong membro, pirti nang dako ang sayop. Mao na nga ang mga pastor, mga igsuon nga nag-ila nga ang mga membro sa simbahan, ilang membro, mao na nga di gyud mo panalangin ang Dios ana. Ang angay nga mo panalangin ana ang pastor. Kay siya may tag-iya sa mga membro. May siya nga akong membro. Ako migson kung naay mangutanan nako, pastor, pila na kabuok membro nimo dito? Ang akong tubag, wala gyud ko'y membro bisag isa. Pero naay mga membro sa Dios nga akong giatiman. Ikaduha pa mga higala na ako'y nadungog mga igsuon nga ako gyud gapon ana giingnan. Giingnan siya. Ana siya. Tik-tik din bagi bugal-bugal no to nga pastor siya. Kumusta man friend? Kumusta man ang imong gingharian? No? Kumusta man ang imong gingharian? Grabe maigso ko, no? Dito maigso nasabtan ako ngano nga dunay daghang mga dunay daghan di ay nga mga Kristohanon nga wa katubo. Kay ngano man nga di man katubo. Ang ilang pastor mismo mga higala, wa katubo. Wala mo tubo. Nganong doon na may daghan nga mga membro nga makaingon ka nga wa maluwas. Tungod kay ilang pastor maigsoon. Murag yung wa maluwas. Ha? Muna nga, balikan ako ha. Ato na sa ikaduhang Pedro. Mao ni mga higala gyud ang unod mga igsoon sa maayong balita. Nagkinahanglan kita magbantay kita para kita mga higala matgon kita sa atong kaugalingon. Ha? Dili ta mga higala sa ikaduhang Pedro. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 mao ni ang gisulti sa kasulatan. Sulti na mga higala sa kapilingbang Kristohanon. Matod pa niya. Apan dihay mini nga mga propeta usab diha sa katawhan maingon nga adunay manungha nga mini nga mga magtutudlo sa taliwala kaninyo. Kinsa sa tago magadala sa sulod og mga makalaglag nga mga heresiya. Gitawag mga higala og makalaglag nga heresiya. Kay ang ilang mga mensahe mga higala dili mensahe ni Kristo. Ngano man nga dili mensahe ni Kristo? Ang mensahe ni Kristo mga higala mao ang gitawag og makusganong pagpasabot sa matag usa mahitungod sa kadugtungan sa katawong makasasala paingon nga to sa Dios nga balaan. Subuti pasabot ang unod sa may balita mga higala, tudluan ang tao mahitungod sa kasiguran sa kaluwasan, pagkatapos tudluan og bansayon, hasaon mga higala sa pagkinabuhing matarong. Pero ang uban maigsoon, maingon rin na sa diyang dawaton nimo si Kristo Jesus nga imo maluluwas ginuluwas na ka bisan pa kag magpadayon kas pagpakasala luwas gihapon ka. Mga igsoon dili gyud ko uyon ana. Kay kung ako imong ingnon ana, di mo yun, di ko pagsulti. Amo ba pastor hinduta na no? Sige dawaton ako si Kristo. Pagkaugma mga higala. Pakit-on ka nako nga magtanghag kog tanduay. Pakit-on ka nako nga magligid-ligid ko sa kahubog unya makadungog ka unya nga nangawat ko. Ang pangutana malipay ka. Nga nag-ingon nga bisan pag kog makasala luwas gihapon.
Wala nagsulti ang Biblia na nagsulti ang Biblia nga ang taong naluwas magkinabuhi mga higala nga matarong. Nagiyon nagkasulatan ang midawat ng Kristo Jesus dunay kinabuhing walay katapusan, pero walay sumpay diha nga naingon bisag unsa imong buhaton luwas ka gihapon. Ayaw na kay wa gasulti ang Ginoo na. Mo na mga higala diha, mo na gitawag mga higala og makalaglag nga heresya. Kay daghang mga tawo nagtuo sila nga luwas nya. Lisod kay pud mga higala pag abot na diay sa paghukom, dito pa nila mahibaw, wa man ko maluwas. Daghan kayo mga tao mga higala nga nagtuo nga sila luwas, pero mga higala, ang ilang mga higalang testimonyo, matag karon og unya, testimonyo so wa maluwas. Ang uban gani megson siya, kanang mga tao diya nga mingon sila nga nakasigurado sa kaluwasan, mas buutan pa man kuana. Mo na apan mga higala, mo na gina problema karon. No? Padayon na to. Nga magadala sa sulod og mga makalaglag nga heresya bisan sa paglimod sa Ginoo nga mipalit kanila. Kanang pulo may higala nga bisan ang paglimod sa Ginoo nga mipalit kanila. Giyon sa man nato mga higala paglimod ang Ginoo nga mibayad sa atong silot dito sa ibabaw sa krus Kalbaryo. Kanang wa nimo gikinabuhi ang iyang pagamatarong. Unsa may gisulti mga higala sa Galacia 2:20. Ingon si Pablo mga higala, kay ako nalansang uban ni Kristo dito sa cross. Nalansang kuno siya, dili literary nga pagkalansang, kundili mga higala ang iyang dautan, karaan nga kinabuhi. Buti pasabot patay na kauban ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, pero buhi siya sa pagkamatarong diha sa Ginoo. Kay kung kita mga higala nga nakadawat sa kaluwasan, di ta magkinabuhing matarong, unsa may kalainan nato mga higala sa mga tawo nga kay balo sa kamatuoran. Mo na mga igsoon, milimod. Nga mipalit bisan ang paglimod sa Ginoo nga mipalit kanila. Wa man ni gi-address mga higala sa mga unbeliever. Gi-address man ni mga higala sa nagpaka-believer. Buti pasabot nagpaluwas-luwas pero dili day tinuod nga luwas. Pero makaangin, makadaot sa tinuod nga naluwas ug makadaot sa tinuod nga mensahe nga makaluwas. Makadaot na sa tinuod nga mensahe. Kay mo yun yung mata, parihar man mo atong kanini ang atong nailahan na mo upod nga pastor dito pod nga baptist nga iya mangganing gikabit ang kanini ang igsuon sa iyang asawa. Nahitabo man na may igsuon. Naman daghan kay nahitabo ana. Na magani ri pastor mga higala sa diha dapit sa Cagayan de Oro may igsuon nga napriso. Although dili lang na nahitabo sa mga baptist, tanang relihiyon mga higala sa kalibutan, naman say pare. Nasay mga ministro. Bisag unsang grupo nahitabo na ngano man may igsoon, usaon man na nga wa man sila kasabot aning mensahe sa Ginoo. Tanawa ha? Unsay giingon diri? Bisan sa paglimod sa Ginoo nga mipalit kanila og nagadalangan ha sa ilang kaugalingon sa kalit nga pagkalaglag. Tanawa, og daghan ang musunod sa ilang makadaot nga mga dalan tungod sa kang kinsa ang dalan sa kamatuoran pagadaoton tinuod na tungod mga higala sa ilang kabuang gidaot ang dalan sa Ginoo. Pag yun sa ato og luwas, unya rata makaingon nga luwas tagtuan at taglangit. Kay kamo, maingon mo nga luwas mo, ngano man lagi nga daghan mo kauban niya nga mas buutan pa man mi. Ngano man mga higala kay mao man ni orientation nila. Dawato na to si Kristo, unya ini kadawat na to Kristo, anak na to sa Ginoo. Bisag unsa pa itong buhaton, kung makasala ta, luwas gihapon. Mao man ni orientation, di moingon din tao ang nasa unahon na sa tao bitaw pud no. Ato nang dawaton si Kristo, nindot ni relihiyon na ba? Kay bisan pa tagkasala, sigurado na itang di maimpirno. Adi dirita, pero walay kabaguhan ng ginabuhi. Kay mao man ay logic sa ilaha mga higalang pagpasabot sa utok sa tao nga nakadungog ang mensahe mo yan na nga maubaon nindot ni dirita ni. Pero wa maluwas da imigsoon. Nya sa uban pon may igsoon isa tuoan ng wali anang mga baptist nga og makasala luwas gihapon. So tungod ana may igsoon na daot gid tinuod ang dalan sa Ginoo. Kay wa man gid ipasabot pag-ayo. No? So versikulo 3.
og pinaagi sa asa raman to ha. Okay, versikulo 3. Og pinaagi sa pagkamaibugon sila uban sa minaot nga mga pulong, magpatigayon kaninyo kang kinsang paghukom karon sa taas nga panahon wala nagalangan og ang ilang pagkalaglag wala nagakatulog. Sus, kuyawa da im gisunoy. Paingon man ni sa pagkalaglag. Oh? Ngano ko no? Tanawa nga nagpatigayon. Subuti pasabot ka ng pulong nagpatigayon, gihimong negosyo ang ngalan sa Ginoo. Mga higala taas-taas sa atong panahon, atong na sa diputlo atong wali oy. Balikan ako, unsay buti pasabot sa kaluwasan? Ang ipasabot sa kaluwasan, usa ka taong makasasala nga gisuluban sa Dios sa iyang kaugalingong pagkamatarong, pinaagi sa pagdawat kang Kristo Jesus. Human na tong dawat, nasulob na tong pagkamatarong. Unsay sunod? Ikinabuhi na to ang pagkamatarong. Oh, ikinabuhi na tong pagkamatarong. Unsa may resulta kung nagkinabuhi tas pagkamatarong? Panalangin sa Dios. Aron musidlak, ingon ay na ang kasulatan, ikaw nga naglakaw sa pagkamatarong, himuon kang asin, himuon kang suga, oh, nining mangit-ngit nga kalibutan. Himuon ka sa Dios nga panag-ingnan. Muna ingon ang kasulatan, pasigaa ang inyong mga suga. Pangutana, pastor. Mangutana ko nimo. Kung ang usa ka tawo makadawat kang Kristo Jesus, dili na gid siya maimpirno. Ang tubag may gala, di na gid siya maimpirno. Kay nahimo naman siyang anak sa Ginoo. Nya karon pastor, ug makasala. Kay naa pa man taning kalibutana. Ang akong kasulti, kung makasala ang tao, kastiguhon sa Ginoo. Latiguhon sa Ginoo. Ihawon siya sa Ginoo. Pero wala nagsulti ang Dios nga kung dawaton nimo siya, naluwas ka, anak na ka sa Dios, unya pwede na ka magpakasala. Wala magsulti ang Dios ana. Ang gisulti sa Dios, ang bisan kinsa nga nakaangkos kaluwasan, ingon si Kristo, ianhi ako sa kalibutan, ingon nga kahayag. Ug bisan kinsa nga nagatuo ka nako, dili magpabilin sa kangitngit. Buti pasabot, dunay kabag-uhan. Ika-2 Korinto 5:17, bag-o nang binuhat kauban ni Kristo. Roma 8:1 ug 2. Unsa giingon? Wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaa kang Kristo Hesus. Kinsa wala na naglakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. Kay ang balaod sa espiritu sa kay ang balaod sa makabuhi nga espiritu diha kang Kristo Hesus nagaluwas ka nako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Mauna manghigala ang hanay sa kaluwasan. Kung ang usa ka tawong tinuod nga nakadawat kang Kristo makasala, unsa gisulti? Latiguhon sa Dios. Hebrehanon 12:5 ngadto sa 8. Pero daghang mga tawo ron manghigala, mayon sila nga anak ko sa Ginoo. Nagpadayon sa pagpakasala, wala gilatigo sa Dios, wala giihaw sa Dios, wala gipatay sa Dios. Ngano man naadayon na pastor nga gipatay sa Dios? Ana may igsoon. 1 Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5. Kristohanon nakadawat ni Kristo, nagpakasala, nangabit ang sulti mang isuon sa kasulatan, itugyan ngadto sa kamot sa yawa alang sa paglaglag sa lawas apan ang iyang kalag maluwas inigbalik sa Ginoo. Buti pasabot ang tao nga nakadawat sa kaluwasan magkinabuhi diha sa kaluwasan. Ang kahulugan sa kaluwasan, taong nakadawat sa pagkamatarong. Ug tungod kay nakadawat sa pagkamatarong sa Dios, magkinabuhi siyang matarong. Kung siya makasala, kastiguhon sa iyang langit ng amahan. Kung maghinulsol siya, panalanginan siya. Ug magkinabuhi siyang matarong. Pero kung magpadayon siya, ihawon siya sa Dios. 1 Korinto kapitulo 5 bersikulo 5. Mauna magsun ang tilima doon sa taong tinuod nga anak sa Dios. Pero di ka kabasa sa Biblia nga nagingon, dawata si Kristo Jesus, duna na kay kinabuhing walay katapusan, bisan pa kag magpakasala, luwas gihapon ka, dili na mao. Dili na tinuod magsun. Kini na sa inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Iramis magapanamilit. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Ang Dios magauban og maayong pagkatulog.